Hello ninyong tanan mga bay, record lang siya. Naanasab ko karon sa Martis Wellness Hub, no? Og dunay migsoon karon nga mag-celebrate sa iyang adlaw na tawan. Diara ang mag-celebrate sa iyang suot pag corona. Tarong ang corona diri sa tubangan gamay. Siya ang mag-celebrate karon sa iyang adlaw na tawhan and wish namo nga unta tagaan ba siya daghan pang katuigan sa iyang kinabuhi. Thank you, Lord. Og hinaot nga iyahan ang maabot iyang mga pangandoy. Naabot na ba? Okay, atong iampo. O sige. Og pila ni edad na to ron? I'm 46. Mangilad po tabi mo matag 20. Inong tato niya 45. Okay. Thank you sa Martisab. 46 pero ang nawong ani 18. Yes. Praise the Lord. Okay, o diara iyahang mga handa mga bay. Simple ra kayo, ang importante nga ang pagminahalay no, bahalag simple ra kayo ang handa na to. Basta baskog taglawas for me. Og unsay nga ani malipayon ta labos tanan, bahalag simple ra kayo. Happy birthday, sis. Oh, happy birthday. Happy birthday. Diara o sexy kayo natay tarpaulin. Og diara iyang handa. Siyempre, ang puto cheese starry. Grabe. Hanggang budpod, naay pansit, naay kuan, birthday cake, naay kamote, mangga, din naay tay sandwich. Okay. So, sige. Kasi naman, nagilak na itong celebrate. Sige, ito anong kantahan? Or mag-ampo sa tadaan na yung mga anta. Sige, ampo sa tadaan na yung mga anta. Hello, mga surfing ladies! Mag-ampo sa ata! Para itong celebrant! Sige, mag-ampo sa ata para sa tuang celebrant. Dili ang celebrant sa tuan, sa front page. Sige ha. Sa anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Ganitong amahan, daghang kayo salamat sa imong grasya ng imong gihatag kanamo. Grasya nga kami usab nagkatipon karon para sa birthday sa among igalang si Yupi. At agi sa Ginoo ganyan pang birthday nga mapapot. Hinaot ni bless me nimo katanan diri sa Martis Hub na kami mula hukay ang among friendship. Daghang kayo salamat sa mga pagkakas. Bless us, O Lord, in this day. Saan yung pagbalik eh? Saan yung pagbalik? Kung nagdilim up to pag nimo. Martin. Amen! Happy birthday to you! Happy birthday, bye, Lucas! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Malipayong pagsulog sa imong adlaw na tawhan. Malipayong Tanan, salamat sa tanan. kagwapa na to diha oy. Charot. Ay, guwapo tanan. Unsa man ang cellphone? Miss na. Happy birthday bye ha. God bless. Thank you bye. God bless. Video Happy na. birthday, Lo. Happy birthday. Happy birthday sige. Kaon na. Happy na na. Kailan na. Wala butang yung happy 20th birthday to you. Secret na. Ay, mani Sige. photo ni Day Kabgab. Ay, mani ang photo. Siya Sige. galuto na. Tilawin ninyo, tilawin. Wala dyan na sa photo. Ala, di ara. Lingaw kayo taon siya. And syempre, ang among dara. Syempre, among hi sa TGG. Syempre, ang among inspirasyon sa tanan. Among inahan, si Nanay Marquez. Oh, di ba? Hello, Nay. Among inspirasyon sa tanan. Oh, tanawa si Nanay. Bisag, kuha na. Gwapag yapon kahit sexy! Woo! Mga inspirasyon nilang tanan diri mo nga kuan sila magsumba sila. Na sila yung mga kuan diri mga bay, mga Herbalife nila. Dara.
Pero ilang ilim nun diri. Ilang Herbalife Nutritional Shake Mix. Dayon naa sila'y oats. Naa sila'y drink mix. Herbal aloe concentrate. O naapod sila. Unsa ni? Herbal tea. Instant powder mix. Oh, herbal tea ni siya. Wa sila tubig ron lang. So daghan kay sila diri mga healthy nga mga ilimno no. Og diya. Ang kamuti. Daghang salamat. Okay. Hala sige mga una tag kamuti. Oh. Nang mami. Dali lang, kauna lang. Sa imo dali lang. Salo lang mama nimo. Salo lang ta. Mami. Kuwag pansit. Butang. Kuwag pansit di lang. Ah, mana to ni. Oh, sige, sige. Lami kayo ang kamuti, oy, labo kayo. Labo kayo ang kamuti. Asa si Bagong Jay, asa mami mo? Asa si mama mo? Jay. Asa naman to Bagong? Asa lang, hiwa na lang. Di, usa lang dili. Ali, ali. Kamuti. Budbud kuno buhi. Budbud nga buhi lagi pangita ni. Oh, video. Budbud buhi kuno ni. Sige. Mga bay! Oh. Mga bay! Ha? Salamat o pinagay. Hindi ko tayo nagbuhtay. Salamat, mura kuan. Ha? Uyag-uyag. Guys! Eh. Hindi ko sa ilahan.
sa itong mga viewers na mga ang tanin nyo. Sayo mo mga bay. Puso pa ninyo. Bay, mga ang tayo mo tapos mo. Puso pa din po ko eh. Shout out sa kudet. Ang kakata niya. Shout out sa tagay ko. Shoutout ako diya sa kong mahal sa Australia, Victoria. Hi, Christopher. Shout out sa akong banan ko sa... Asa na pinag-iso ka mo sila? Puska, tawagin na. Tapos sa New Year. Hello, hi, mga kapatid. Abot lagi na. Ako, shout out ko. Basta man galing kang karon, dali na. Hoy! Ang para nato, nasa na? Nag-isa siya karon. Hoy, di man ko na mga ugod. Hoy, wala na magugdog. Wala to, hoy. Erase. Wala na, erase ha. Welcome. Dong, sa'yo na lang, Dong. Shout out kang mamay na diha sa bangka national high school sa tanang kay bana ng mga matutudlo. Ilo niyong tanan sa mga estudyante diya pag eskwela mo tarong. Kaya kami mga nanay nalingkapot dyan para makahuman dyan mo eskwela. Na? Okay, ilo niyong tanan diya mamay ng si mga kupanan diya sa bangka National High School. Yan ka? Eh, but yun. Sino man kaunting? Tawag kaunting. Asa ba dit? Ano kayo kamutin? Labo kayo. Mangga, ako mangga. Eh, naman ka magkuha. Isa mo na kayo taning kamutihan. Labo kayo. Kasi nagpay ka kamuti. Ano si kamutin mo? Ha? Bisa yung kamutihan. Labo kayo eh. Labo yan. Sabi nga ako ipapalit niya. Ano ko mapapalit? Kanang sa akin, kayo naman siya nag-aaral sa Ah. Labo kayo diyan. Kanan na. Labo pa niya. Video ba? Ayaw na lang, August 3 kayo namin. August 3. Yan po, seminar na sa Puerto Rico. Kuan na lang na po akong nakawa ba? Ako man nagkakila sa CCTV. Sige, hab-hab, regala. Sa Martis, wellness hub, hab-hab ta. Ini, among ipangnaon karon kay pang-healthy so kay ni mga bay, no? Pang-health, ano kay namong gikaon karon? Putas, mga lagot mo. Wala jud man diri. Way pa matapay. Why baboy diri? Why baboy?
bag. Tiba, naka. Bag. Awili sa alam, sa ubos lang kay mag. Okay na, Ate Gigi. Ah, sige, sige. I-picture siya dito, ipuli na to ako. Ha? Oh, buyag. Ako rin, kahimo na akong puto tao. Nginabuhi ta ni. Busog. Oo, gidaghan na ako gatas din. Wala gamay ra tagkuan ba kasi. Kami ang gitawan na. Kami ang balik mo baligyan. Sagis lagi. Sa kuan man ako. Uya binigay ko sa ba dili. Gitwan. Abuntag. Iya pwede sa mo order na ko na may mga celebration diha. Oh. Picture. Dana picture. Picture. Mga happy birthday. Sa nag-birthday karong adlaw. Itawa ng birthday. Kuha ng birthday. Happy birthday sa umaabot na birthday. Happy birthday sa umaabot na birthday. Happy birthday sa umaabot na birthday. Ilang minay? August ba yung minay na kaya magpagusto daw na. Magpagusto bitaw. Tuman dyan na siya. Gusto, Hindi na yung minay. Wala ko man. Anong gusto makinanglan ah. Gusto lang minsan pag tuman dyan na. Nala sa kaminay. Basta ako man na, muna din mag-abot. Kuha na katulsin. Dili mo makasilapos. Sinabot. Gusto din na si Gusto na picture? Ninay, picture po ko apin ko ninay. Pero be. Tumawag na, tumawag picture. Hi. Ano tayo kuha tanan? Hoy, yo, photo ka. Alis, tulong ka.
Siya wala na kwenta magalingon ana ikaw na gibuhat. Ana ba? Pag-isip sa diha. Grabe, Chichi. Minay! Nasa na yung wala? Uy, mo na siya. Napay tarpulen, napay frame. So, napay ako, oy. Wala mo na sa pinanggaling ko sis. Kapit pa nung uli ang Ayaw pag-inilap diha, oy. Napay tarpulen, napay frame. Katawag, inilap palungan ka. Luha manis, kabuol, kalipay, usabang ikabuhi. Oh, lain akong kabuhi. Grabe, Chichi. Gusto mo ka na ko siya. Hello! Mga fans ni Inday Kagkab. Musta niya? Alin, bilang ito, bilang ito. Wala sa ito. Nagpalay, nagpalay. Nagkalaman na mo ka doon. Hello mga bahay, nalang kasi. Ako ang amiga. Siya itong inyong giyaw-yawan niya. Ay, mga bashers! Yan ako'y bashers! Hindi kayo ha, na kayo baka tumiyari. Ay, normal na yung baba nga na mo. Ano yung normal niya? Yan ang normal ako. Pero ano yung sinabuyo ka ng hukay? Butan na siya. Hukay. Butan kayo ng mga bayo mo. Ano dito yung baba? Wasak ni kabantay. Sige lang sunod kaya ako. Sige lang sunod kaya ako makusgan ba yung mayo. Ako gamay ni baba. Ako may baba. Makatandog sa niya kung nasa ng birthday celebrant ko. First time din niya happy birthday to me. Uy, bay, ako sa bayo. Pero ako sa bayo ng tarpuling tarpuling. Birthday. Okay ra man okay ra na kayo handa kay tantaw handa man. Oh, masuway dito na. Wa kita suway na. First time mga diet sa mga sumbagors. Sige bati. Wa sa mo magtuog. Pagsakan ni mo rin ani na. Nana suki na. Sika ako mata. Relax yung bildo. Pero napasalamat gyapon mi kay Ari mo ni Oh, lagi. Sikat sa mi pinakalit. Nakalit. Basta akong mahal diya sa Victoria si Christopher. Oy, Christopher Best. Love you mahal ko. Ay!
pinakamahal nga banang nga si Bati, mama. Ibon. Kapito ha, ibon. Wala to kang bay. Mama. Ay, libaw ka ha? I love you more. Salamat kay Ate Gigi. Grabe ang nagkuhan. Unya. Anak, nasa Dubai na. Ay, mo mama diri oh. Sexy oh. Anak, niya kami. Muna mga tanawa mga forever young. Ako dahil kami nawagan kay secret rin ako. Sa akong pagkumangkon nga doon sa Denmark. Hi, Che. Sus, advance celebrate ko nila dito sa akong birthday. Hi. See you. Hi, my love. Shout out sa ko nag-iisang anak. Wag ang hindi. Honey, my love. Gabi daghan lang yung mga I love you karna. Ay, mga inlababo kayong mga taga-Martisa. Hi, my friend Vilma. Hello, my love. Nasa Pencil. Uli na, my love. Shout out mo ba na diri? I-share na Facebook, kapila na. Sana na, pag-ano. Wala mo siya magkukay. Akan ka mas piling ko rin mo yan. I-upload sa Facebook. Nakapalit ka mong guy para sa manok. Yan ang award. Salamat. Anak ako, ano ko kung saan nakutan ko niya. Salamat, Anikor. Isil, saan magkamulayas na kanya? Uy, magkayaw ka